So diyang misaka si Jesus dito sa langit, iyang gisaad nga to sa iyang mga tinun-an nga magpabilin siya kanato hangtod sa katapusang nga panahon. Ug kana nga saad iya kinang gihimo pinaagi sa simbahan, pinaagi sa iyang pulong, ang Biblia, pinaagi sa mga sakramento, ilabi na sa santos nga Eucharistia. Muna nga ang santos nga Eucharistia mao ang iyang lawas ug ang iyang dugo nga nahimo nga tinuod nga dugo ug lawas pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Karon ang atong ebanghelyo mga igsuon nagisud kini sa pinakaimportante nga bahin sa New Testament, sa bag-ong kasabutan nga naghisgot bahin sa santos nga Eucharistia. Mingon si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an nga iyang ihatag ang iyang unod isip kalan-on ug ang iyang dugo isip ilimnon. Ug ang iyang presensya makita nato basin nati pinaagi sa pan ug sa bino nga mahimong lawas ug dugo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. So karon ang atong ebanghelyo usa sa mga ebanghelyo nga naghisgot bahin sa santos nga Eucharistia. Ug iyang giignan ang iyang mga tinun-an nga iyang ihatag ang iyang unod isip pagkaon, ang iyang dugo isip ilimnon. Unang miingon siya sa bersikulo 51 nga ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod og ang bino nga akong ihatag mao ang akong dugo. Dili kini basta-basta lang nga symbolic kundi kanang gitawag og physical eating and drinking. Dili lang symbolic muna nga ang Greek word no sa kaon sama kana sa pagkaon nga gihimo sa mga mananap. Kanang yung kanon, usapon, mao kana ang ipasabot. Ug minungdan nga ang mga Hudiyo kaniadto, wa sila kasabot. Naglibog ang ilang hunahuna o nag-away-away pa gani sila. Unsaon pagkaon nining iyang unod aron atong kanon. Nahimo naman hinong kitang wakwak. Nahimo naman yung balbal. Mura naman hinong kita og kanang gitawag og cannibalism. So, mingon si Jesus sa bersikulo 52 nga ang iyang unod pagkakanon. Pero karong panahon na, dili na kayo kini matawag natong problema nga nakanato. Pero ang atong challenge mga igsuon, it's more on our senses, ang atong pagtanaw. Ang real presence of Jesus in the Eucharist, dili maka-match up sa atong makita o mismo sa science o sa atong kasinatian. Muna nga walay gitawag og scientific proof no nga ikatandi o ikasulti bahin niini. Tinuod ba kaha nga kini lawas ni Jesus iya ba kining dugo? Pero tinuod nga naman tungod kay si Kristo mismo nag-ingon, nag-insist nga iya kanang dugo. Mingon siya sa mga tinun-an, kini ang akong lawas, kini ang akong dugo. Wa siya mag-ingon nga simbolo lang kini sa akong lawas o sa akong dugo. Now, mangutan na kita mga igsuon, nganong gihimo man kini ni Jesus. Nganong iya maning gihimo nga ni kanato. Adunay tulo ka dagko kay nga mga rason bahin niini. Ang una, gusto niya nga ipaambit ang iyang kinabuhi nga na kanato. Gipaambit, gusto niya ipaambit ang iyang divine nga kinabuhi nganha kanato. Muna nga sa bersikulo 56, mayon siya kinsa katong mo kaon nining maong unod ug miinom nining dugo magpabilin nga na kanako. In other words, he wants to give his own life. Hebalo siya nga gutom kita sa mga butang kalibutanon. Apan hebalo usab siya nga mas labaw kitang nanginahanglan kaniya. Aron kita mabuhi una nga iyang gipaambit kanato ang iyang Dios daw nga kinabuhi. Ang ikaduhang nga rason ngano iya kining gibuhat kanato. Tungod kay gusto ni Jesus nga ipayang ipadayon ang iyang misyon sa kalibutan pinaagi usab nga na kanato. Sama sa istorya kasinatian ni San Pablo nga iyang gipatay ang iyang kagalingon nga kinabuhi, karaang kinabuhi. Ug nagbag-o siya sa iyang kinabuhi uban ni Kristo. Muna kon modawat kita sa iyang lawas pinaagi sa Eucharistia, sa pag-communion, mabuhi kita
ug magsugod kita sa atong bag-ong kinabuhi sama sa kasinatian ni San Pablo nga si Hesus nagpuyo na nga na kanato. And then ikatulo nganong iya kining gibuhat ni Hesus tungod kay sa ato nga pagsaulog sa santos nga Eucharistia, gusto ni Hesus nga iyang ipaambit kanato ang kinabuhi nga walay katapusan. Muna nga sa bersikulo 58, miingon si Hesus, kinsa katong mukaon nining maong nining pan mabuhi sa hangtod sa hangtod. So when we receive the body of Christ in the Eucharist, we receive the greatest gift, ang pinakataas nga gasa, nga mao ang eternal life, ang kinabuhi nga walay katapusan. So, mga igsoon, hinaot nga maka-inspired kini kanato, makahatag kanato og kadasig sa pagsaulog sa santos nga misa. Dili lang Domingo, kundi sa matag adlaw sa atong kinabuhi labi na kung madunag kitay panahon. Atong dawaton si Hesus sa lawom nga pagtuo ug pagsali. Kung ato kining himuon kanunay, kay balo kita nga ang kalibutan adunay kabalhinan ngadto sa kainuan. It become a better place to live ang kalibutan. So karon atong ibukas ang atong katingkasing ug atong ialaw si Kristo na magpuyo kanato. Magpuyo sa atong kinabuhi, mo trabaho sa iyang misyon, pinaagi usab sa atong kinabuhi. Aron na atong kalibutan makasinati sa Dios nun nga gugma ug Dios nun nga kaluoy. Hinaot, paunta.